Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang TBC, amon sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magkapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayong, mga panginaot nga nagapagpaluna na kamusta sa tagsa ng mga lingkuranan. Banang usab sa inyo matagstag sa mga radio sets, aron sa inyo ni anak ang magamit sa pagtuon at sa mga pagpaminaw, sa pagtuon sa mga kamaturan, puro lamang mga nagasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man ng mga referensya nga among pagbabasahon ka na dili aron sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalinghugan dinhi Sibihan sa Power Radio 97.9. Matag gabi kita sa Domingo, magsugod kita sa alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kini usab nga tulumanon, mabati usab dito dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM. Mabati usab dito sa Balingasag. Magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. O dito dapit sa Radyo Ultra, mabati usab ang programa matag buntag sa Domingo, magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O ingon man usab sa teleradyo sa RPN channel 5 makita usab ang programa mga lagitong lamdag sa kinabuhi ug mabati. Magsugod kana sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna. O mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi dito sa Iligan. Magsugod sa alas 3 sa hapon o bulungtad hangtod sa alas 4 sa kapunon sa estasyonan sa Radyo Bandera. O dito dapit sa Dipolog City, mabati usab ang programa sa estasyonan sa DXDR Dipolog. Magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O ingon man usab kining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Mabati usab dito sa Bato Plaridel. Mabati kini dito sa DXM FM. Mabati sa magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon sa matag Domingo kana. O ingon man usab dito dapit sa Pagadian City, mabati kini magsugod sa alauna mulungtad sa alauna imedya sa estasyonan sa DXPR. O dito dapit sa Visayas area, mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dito sa DYLA, magsugod sa alas 11 mulungtad sa alas 12:15 matag adlaw kanang Domingo. O ingon mo usab dito sa DYHR, mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Magsugod kana sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. O sa uban pa unya nga mga estasyonan din ang mga ministro sa pagtulon ang PBC magpahigayon sa pagsulod sa programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ipahibalo ra usab namo kana. Og nining higayon na ikauban pa natong uban pang mga ministro. Gusto usab kaninyo mga kaigsunan o mga tigpaminawan. Kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlitot Sabit magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pabadayon mga kaigsunan, ihatag ko kamusong kauban uban pa nga ministro. Kamusta kaninyo mga kagalaan o kaigsunan, kinusab si Brother Romira Makamus mga katambayay yung karon sa pagatuod sa kamaturan haron padangat kanato sa para pang kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga higalaan mga kaigsunan, kanyang alagad sa kahanginan ni Evangelista Brother Gisrel Macarayo. O nining tunguray balik ko kamo ni Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tina. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Ang atong pagatunan ang kabahin mahitungod sa padayon nga pagtubag nato sa mga isyu ni Mitchell Bendilio ug sa iyang depensa kunuhay. Adtong miaging Domingo, among gitubag ang iyang gisulti nga ang amo ba kuno ngalan, ang ako ngalan nakasulat ba sa basahon sa langit. I-counter niya. Unya, ang makapasulat, ang makapapanas sa ngalan sa basahon, ngalan dito sa ngalan sa basahon, ang makapanas sa ngalan, mao nga adunay pagsulti sa mga pagpamakak malaway ug ingon man sa binastos. Unya, ang iya halagi nga magpabilin lagi ang ngalan apel ang nagsuportar sa iyang programa. Katungod man na niya kay ingon ani ra nga sistema. Katungod gina sa matag usa kay nalatid lagi sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5. Gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Busa may kagawasan ang tao sa pagpili asa nga relihiyon imong pilion lagi. Mao na nga ang atoa diha
may kagawasan po si Bindilyo sa iyang pag-atake diri kanamo, sa iyang pagbandilyo sa amo lugar nga doktrina ug sa iyang pagsupak nga ri kanamo. Katungod na niya kay dili man siya kauban namo. Pero katungod pod sa mga ministro sa PBCM ang pagdipinsa. Ingon ana ra nga sistema. Sa Biblia, bisan pa og naa ka sa kamatuoran, doon na gay musupak yun gihapon ana, daan pa sa panahon pa ni Moises. Paliw gani pagbasa Brad Israel sa ikaduhang Timoteo 3:8. Palihog pag-andam sa ikaduhang Timoteo 3:8. Tan-aw na to. Palihog pod pag-andam pod Brad Warlito sa nakasulat sa Efeso 5:30 o iandam pod Brad Rumi ang nakasulat sa Buhat 7:51. Sige, basa. Sige, basa. Unang Timoteo 3. Sige. Sa unang Timoteo, kapitulo, mabasa sa unang Timoteo, kapitulo 3, basaha, na i-andam diha sa nakasulat sa sitas nga ako gisitar. Ikaduhang Timoteo ba? 3, versikulo 7-8. Yeah. Ikaduhang Timoteo, unang Timoteo man imong ready. Sige. Yeah. Nga sa kanunay managtuon apan bisan unsaon dili gayud makakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Ug maingon nga si Hanis ug si Hambres misupak kang Moises maingon man usab niining mga tawhana. Nagsupak sa kamatuoran mga tawo nga dunot ug panghunahuna ug minig pagtuo. Busa ang giingon, maingon man nga si Hanis o si Hambres misupak kang Moises, maingon mo usab kini mga tawana nagasupak sa kamatuoran. Doon na gyud bisa pag kamatuoran ka doon na gimusupak ana. Ana ra nga sistema. Ngani bisan pa nga atong Ginoong Kristo kamatuoran na Juan 14:6. Mato pang Kristo siyang dalan ug ang kamatuoran, pero doon na pay musupak sa atong Ginoong Kristo. Prueba ana sa diha gani nga atong Ginoong Kristo. Gianak ang atong Ginoong Kristo, sa gamay pang atong Ginoong Kristo, giingon na sa Lucas, kapitulo 2, mabasa, kapitulo 2, versikulo 34, nga giingon sa nakasulat sa sitas nga ako nang gisitar, og si Simeon na nalangin kanila, og miingon kang Maria, sa iyang inahan, tanawa, kining bataa, gitudlo ingon nga hinungdan sa pagkapukan og pagbangon sa kapid-an sa Israel, og ilhanan nga pagasupakon. Sa ato pa, bisan pang atong Kristo kamatuoran, doon na pa'y pagsupak. Doon na mga tao musupak. O maingon man usab, sa panahon ni Moises, doon na po'y mga tao po nga nagsupak, sama ni Hanis o ni Hambres. Ingon ana gani bisan pag naapatas kamatuoran, doon na makikingkwentro. Oo, ana ra nga sistema. Busa, nining bahina, kung magisgota sa atong Ginoong Kristo, doon na dahil musupak. Sa dapit sa Espiritu Santo, doon na ba po'y musupak, Brad Rome? Wala. Aduna gyud gana Brad Makarayo. Kay dinhi atong pagabasahon sa nakasulat sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 51 nagaingon. Kamong mga tikig og liog og mga walay sirkunsisyon sa kasing-kasing ug mga idulungog kanunay gayod kamong nagapatigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan. Mao man usab ang inyong ginabuhat. Oh, di to ana. Doon na gid ay mga tao di ay nga musupak sa Espiritu Santo. Hain pa, Brad Warlito, nga doon na gani magpag-uol, manukol sa Espiritu Santo o musakit. O din Brad Macrayo sa nakasulat sa Episo, sa iyang kapitulo 5 versikulo 30 gingon din sa pagpahayag, sanglit mga bahin man kita sa iyong lawas, sumala sa pagpahayag Brad Macrayo. Oh. Sa nakasulat sa Biblia, pagbasa pod sa nakasulat kay giingon mga bahin man kita sa iyang lawas o niya ang kanang giingon unang Korinto 12:27 iglesia man na. Oo. Nya si Kristo ang ulo sa lawas nga mong iglesia, Kolosas 1:18, Roma 16, iglesia ang Kristo. Busa sila nga mga bahin sa lawas nga sa atong Ginoong Kristo gitawag og iglesia. Mahibalo sila nga ang atong Ginoong Kristo sa kamatuoran, do na poy mosupak. Oo. Sila poy nagsulti pod nga ang Espiritu Santo po do na poy mo supak gyapon sa Espiritu Santo, makigbatok sa Espiritu Santo. Doon na bagay mo sakit sa Espiritu Santo, Brad Warlito, 4:30 sa Efeso.
gingon din sa pagpahayag Brad Macarayo sa maong pagpahayag sa nakasulat Sa gingon, 4:30. ug ayaw ninyo pag sakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. O busa, giplastar lang nato mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Doon na gyud ay mga tao musupak sa Espiritu Santo. Giingon nga ayaw nila pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Doon na gyud ay mga taong musupak sa Espiritu Santo, musakit sa Espiritu Santo. Unya makig-away sa doktrina sa Espiritu Santo. Mabasa sa Isaiah 63:10, apan sila nanukol og nagpag-uol sa iyang balaan nga espiritu, tungod niini siya nahimo nga ilang kaaway, ug siya sa iyang kaugalingon nakig-away batok kanila. Mao na nga aduna gyud ay sa balaang kasulatan nga mga tao nga musupak sa kamatuoran, panahong Kristo na ay musupak. Gipasidaan pos mga apostoles nga dunay musupak sa dapit sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan, ang pagpakig-away sa Espiritu Santo ug sa panahon sa atong Jesucristo nagamit siya kasangkapan. Kung dunay gustong tubagonon, mao nang nag-awhagdaan pa sa panahon pa ni Salomon. Wala pa matao ang atong Jesucristo. Doon nay pagdasig ang Dios para nga matubag ang mga nakigbato kaniya, ang mga nakig-away bato kaniya. Palihog pagbasa sa Proverbio 27:11. Niya, Na Jezreel. anak ko, magmaalamon ka, ug lipaya ang akong kasing-kasing, arong matubag ko siya nga nagatamay kanako. O busa, kanang giingon nga anak magmaalamon ka, lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko siya nga nagtamay kanako din hinata. Ingon ana. Sa panahon sa atong Jesucristo, doon na ginagsupak sa atong Jesucristo. Mabasa sa Lucas 2:34. Panahon po ni Moises sa iyang pakigbisog sa pagbantayog, sa pagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba, doon nagi mga taong ni supak. Ana ra nga sistema. Gipasidaan pod nga dunay musupak sa dapit pos Espiritu Santo. Ang problema kay wala man tas panahon sa atong Jesucristo din gisupak si Kristo sa mga dili magtutuo sa unang panahon, diin nagwali ang mga apostoles. Niya man tas atong panahon karon. Di ang atoa karon sa dapit pod sa Espiritu Santo sa amo pagpamatuo, di gid malikayan nga dunay mga tao nga musupak gid pod sa pagpamatuod sa dapit sa Espiritu Santo. Ingon ana ra nga sistema. Pero unsay giingon? Ang hagit sa Dios, anak ko, magmaalamon ka para matubag ang katong nagtamay kaniya sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kinira, kinsa man ang usa sa mga kanunay gyud nga nakikingkwentro sa mga ministro sa BCM. Kini si Mitchell Bindilio, kinira. Una-ana ra nga sistema. Bisan ra bag unsaon ra bag yun niya og dipinsa ni? Di ra bag niya madipinsahan. Giingon na bitan ako atong miaging Domingo nga bisag unsaon ra bag nimo og dipinsa. Bali na ra bag ni bisag unsaon. Dili gyud nimo ni madipinsahan. Bisan pag unsaon pa. Ngano man. Recorded na ni. Ya, atong paminawan ang iyang istorya. Nagdipinsa siya kay para lang yun magpabilin ang iyang ngalan dito sa basahon nga nasulat kay niingon magugo. Ikaw ra ba nagsige ra ba kagdasig sa imong mga nagsuportar sa programa nimo sa radyo? Imong basahon ang Filipos 4:3. Tanawon gyud ako ang pagdipinsa. Ang iya hinong dipinsa nitug-an ra gyud hinuon sa iyang pagdipinsa nga naa gyud iyang batasana. Tanawon gyud nato. Giingon 4:3 og mga muyo giingon og mga muyo ako kanimo usab tinuod kong masig ka kauban sa buhat nga unta tabangan mo sila kining mga babayhana kay sila giingon nagapangabudlay abay kanako sa pagpakailap sa maayong balita uban kang Clemente ug sa tanang uban pa kung mga masig ka magbubuhat kinsang mga ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Ogoy agoy kay ang mga apostoles makatarunganon nga sila nagsulti ana ngano man si Kristo may nag-ingon nga ang ilang mga ngalan ikalipay nila nga nasulat sa langit. Naas Lucas kapitulo 10 bersikulo 18 paliw pagbasa gani Brad Jezreel. Pabor naman nimo Lucas 10:18. Paliw pagbasa. Andama pod Brad Rome ang Ecclesiastes 7:13, andama pod Brad Warlito ang Ecclesiastes 1:15. Niya, matod ba sa tong Ginoong Kristo yun? Og si Jesus mingingon kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog gikan sa langit, gikan sa langit.
sa versikulo 20. Gingon. Ngani ayaw ninyo ikalipay nga ang mga espiritu magapailalom ug magsinugtanon kaninyo. Ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong mga ngalan ay sulat dito sa langit. Oh, na tanawa, ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong ngalan masulat sa basahon sa langit. Na, dinhi na ta. Doon na siya dipinsa, kay ang iya lagi giignan ako, ikaw mismong nagdasig sa imong mga kauban, ikaw ra mismo, ang imong ngalan na pana sa basahon sa kinabuhi, iya maning gidipinsahan. Ato sang iplastar, tanaw na to. Ug mosalir ba ang iyang dipinsa? Paminawan na to ang iyang dipinsa, ug giunsa niya pagdipinsa, bisag unsaon, dili gyud mosalir. Iyang dipinsahan nga wala siya musulti sa iri, nga mugamit sa terminong bastos. Kay siya man nag-ingon, unya ang sukdanan ra ba nato, naa sa nakasulat sa Efeso 5 bersikulo 4 nga giingon man guna ni apostol nga si Pablo pagsulti diha sa pagpahayag sa Biblia. Nagiingon 5:4. Ayaw kamo pag 5:4, ayaw ninyo gawia ang kalawayan o ang binuang o mahilas nga katistes. Mga butang kini nga dili angay kundi himua hinuon ninyo ang pagpasalamat. Gidili ang paggamit sa mga pinulungang binastos o malaway nga mga istorya. Nga naman, tungod kay ang imong ngalan mapanas sa basahon, dili ka makasulod, mapanas dito, walay mabutang dito sa basahon sa kordero. Nga mahugaw, malaway, naas pagpamakak, giingon sa pagpahayag. Baliw pabasa, Brother Israel, pabor nimo ang pinadayag 21 versikulo 27. Baliw pabasa. Niya, basahon ta sumala sa gisitar mga sitas 21-27. Ingon ini ang gipahayag. Apan dinhi nini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak kundili sila lamang nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Abi kay amo naman siyang nasudlan sa rason. Muaksyon siya og dipinsa. Pero tanaw na to, giunsa niya pagdipinsa, di ba siyat po siya sa kabo. Ya. Atong paminawa na ang iyang gisulti o tanaw tag giunsa niya pagdipinsa ang iyang kaugalingon. Nag-agan-agan gani siya og istorya niini. Paminawan ta. Now, Mata Manila, bastos daw. Nga, sa Biblia dahil mga kaigsuonan, may bastos dahil ang iyong taga. Ang pangutanan na ito, Mata Manila, bastos daw. Nga, sa Biblia dahil mga kaigsuonan, may bastos dahil ang iyong taga. Ang pangutanan na ito nga, ikaw, Carlito, may umul ka. Sa imong amahan din ka sa musyutan. Kaya ka na imong amahan. Mumanipag ang Diyos umubuhat ito mo. Umulon. Ikan sa musyuta. Wala nang utanan ko. O resulta ka ba? Sa pakihilawas. No? Yan naman yung mga taraman at mga kaigsunan na kuhan ba? Ngayon ano din po kayo? Maot paminawon ba? Na? tanawa. Unsa iyang dipinsa? Gipaninglan kuno niya si Reverend kuno. Ikaw, Reverend, kay anak man ka sa Espiritu Santo, unsa man ka, resulta ka sa paghilawas. Unya doon na may mga termino anak nga dili angay isulti. Nahibalo man di ka nga dunay mga termino nga dili angay isulti. Ngano nga mag-agan-agan kag istorya. Ni dipinsa ka, tanawa imong dipinsa una ka lusot man eh. Tanawa gani, pero sa dili ko pa ni pamati, tanawa gani ako, di ba, perting pagkasyatas ka mo, muna gingon ako ito miyagin Domingo, bisag unsaon pa niya, o tulid ni, baliko na gini bisag unsaon, bali na gining katarungan na bisag unsaon, buslot na gini bisag unsaon, sa balaang kasulatan na aba Brad Rumi, nga gihimo nas Ginoo nga baliko yun, na aba Brad Rumi. Naagi ka na, Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon, gining kasulat sa Ecclesiastes, ang Kapitulo 7, versikulo 12 na lingon din eh. Sige. Kaya ang kaala maoy usa ka City, versikulo 13. patlisi. Nalingon din eh. Palandunga ang buhat sa Dios. Kay kinsa ang makatulid niadtong iyang gihimong baliko. No, naana.
palandunga ang kaugalingon niya. Kay kinsa ba ang makatulid niya atong gihimo niyang baliko? O sa atong gibasa sa balaang kasulatan, doon na di ay mga tao di ay gihimo di ay baliko sa atong nabasa sa Biblia. O di katong gihimo sa Dios nga baliko, matulid pa ba to? Bisa kung saan, di na gina matulid. Asa ang prueba, Brad Warlito, bisa kung saan pambidilyog hilot, di na gina mahilot, kay baliko, gina iyang istorya. Basta baliko, di ko na matulid. Sumala sa pagpahayag sa Ecclesiastes sa iyang kapitulo 1, versikulo 15, ingon din sa pagpahayag. Katong baliko, dili na matulid. O gadtong nabulangan, dili na maisip. Sumala sa pagpahayag ini Brad Macarayo. Na, tanawon ta ha? Tanawon kay nato, di ba? Nakadipinsa ba siya? Nahibalo siya nga dili di ay angay isulti dito sa iri, labi na nga naa ka sa bulwaton sa pagwali. Kauban magakas mga apostoles, di kauban ka nagsulat si Apostol Juan dito sa Pinadayag. Dabi ka wala may mga bastos, wala may malaway nga masulat sa basahon sa kordero. Kay ang nasulat sa basahon dito sa kordero kato ramang dili mo gamit og malaway. Una sa Apostol Pablo tan-awa ra ng tinor sa sinultihan Pablo, ayaw kamo paggamit sa sinultihan nga mahilas o binastos, malaway. Na tan-awa ra. Una kauban mo nganong lahi magsinultihan sa mga apostolis ni Kristo. Na tanawa ra ni dipinsa ba ka? Nag-ingon ka nga matod pa nimo do naman koy mga termino gud anak nga dili nga isulti. Nahibalo man ikaw nga nganong imo mang gisulti. Tanawa na to ha, paminahon ta iya binastos. Ya. Charlito, Irineo, Charlito, ni-omal ka ni Tomas Irineo gikas abog siyota, ang resulta ka sa pag-kilawas. Tanawa, unsa may nadunggan ninyo? Tanawa ang kamaing laki ni Bindilyo, nakadipinsa ba? Tanawa gani sa diyang among gipanubagan. O na ang imong ngalan, masulat sa basahon sa kinabuhi na kumusta man ang inyong basahon? Ang giingon ni Mrs. White. Ang giingon ni Mrs. White sa mga panghitabo sa katapusan kapanahunan sa pahina 75. Giingon diri sa nakasulat sa inyong basahon ni Mrs. White. Giingon, dili kita mo gamit og binastos og bastos og magapasakit nga mga pamahayag. Dili kini katugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila katong mga mugamit og mga sinultiang bastos. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Tanawa ra si Mrs. White nagsulat nga ang nakasulat sa balaang kasulatan giingon nga panason ang mga taong mugamit sa sinultihang mahilas o sinultihang binastos. O niya Bindilyo, nisunod ka ba sa prinsipyo sa inyuhang co-virtual founder nga si Mrs. White? Wala. Ikaw na po'y pastor nga musupak sa gipasimangno gipasidaan ni Mrs. White nga dili gyud ipagamit ang termino o mahilas nga mga sinultihan o binastos. Tanawara. Unsa pa gyud? Gidili ang paggamit sa mga masakit nga mga pinulungan. Pero unsay gisulti nimo? Nagamit mo ka og makapasakit. Tanawara gud ni imo sinultihan no maayo pa ba kani? Na paminawa. Tanawa. Unya, nagpabilin imong ngalan sa basahon ninyo anak do. Unya dabi kay sa Pinadayag 21 bersikulo 27 panas magyud do. Wa may ngalan kun lang tawo dito basahon sa kordero, wa may taong bastusan musulti og makapasakit og mga sinultihan. Unya ikaw, nakapasar ka anak do. Tanawa ra gunis. Mo na giingon, nya manghagit ra magdebate. Unya magdebate ta inani nga sistema, ako pulok-pulok agi nimo. Ingon ana ra. Muna giingon ako, bisa kung saog dipinsa, di na gyud na bali na gyud na bisa kung saon. Di na gyud nimo na kung wa ka niingon ka nga dunay mga termino manggod ana nga dili angay gamiton. Nganong gisulti man nimo na, nagpasabot gusto gyud ka nga mogamit anang termino ha. Gusto gyud ka nga ang imong atake dito sa magtutudlo og ditong reverend, ipaagi nimo diha nga mogamit kag binastos. Imong likayan pananglitan kay naa mas ere, dabe karon kun nas imong utok, malibkas maginas imong baba. Mao na giingon, ipalibkas gid sa Dios aron nga ikaw malatos ngano man. Mao na giingon og sakto pa ka palihog pag andam good Brother Israel. Andama ang basaw sirak
28, 25, 26. Tan-awon ta. Og kinis Bindilyo, tan-awon na tog nagmatngon. Unya mo ingon ra magpataka ng kuno tagyaw-yaw. Unya kinsa may magpatakag yaw-yaw. Ipabati na mo sunod Domingo tong giingon niya nga kami magpatakag yaw-yaw istorya. Tan-awon na to kinsa nagsigig patakag yaw-yaw. Mo na manghagit debate. Unya paghagit nimog debate. Unya pag-abot og magdebate harap-harapan kini gamito nimo. Mao ba ni ipakita nimo atubangan sa publiko kung sa estasyonan ta magdebate panalitan on-air ang atong wali og magbayad ta og oras. On-air atong walig pila og usa ka oras ba? Mao na ipabati nimo sa mga listeners nga mogamit ka termino og binastos kapag kadili na nimo kaya ang argumentos imong kontra. Maiguhan nako sundi ang imuhang mga natad sa debate. Maigwa ko kakita sa natad sa imong debate nga kung dili na gani ka mo kuan mamirsunal ka ngadto sa imong kaatbang ingon ana nga sistema. Dabi kami personalon. Kining paglatos nimo og harap-harapan akos malatos ka mauwawan ka lang. Yun ana nga sistema. Nga atong tan-awon kay mayong laki man kuno ni. Tan-awon na to. Paliog pagbasa Brad Israel. Bibliang Katoliko nga maimprimator ni Julio Cardinal Rosales gipanagusan sa pagsulat sa eskwela sa Bibliang Katoliko Protestante. Paliog pagbasa sa Sira Kapitulo 28, versikulo 25-26. Ingon, busa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, tingali unya ang matagpulong nga pag-aandamon, pag-andam, ug usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali unya adunay usa ka tawo nga maghulat kanusa ikaw masayo. Ug kun dili ikaw magbantay, may sukamod ikaw sa kaugalingon mong mga pulong ug maluka pa diha sa tubangan niya. Do og enkwentro pa nido kay gigamit magyud nimo ang katong termino ni Manny Pacquiao. Ikaw naghagit-hagit na mo ana nga pag-abot anak karon dito, na imong hinagitan na mo sa wali ay nga hagit nimo sa debate na paminawan na to. Unsa imong hagit na mo? Naho, paminawan na to. Wa ba ni siya mo hagit na mo? Diha. Unya tanawa. Giingon hulaman nato ang terminong Pacquiao. Sige pag-enkwentro ko mo kita para makita ang katag. Ambot nagsulti bas Pacquiao ana, di ba? Siya ra po nagsulti. Og nagsulti sa Pacquiao, sa ato ba parehas mo prinsipyo Pacquiao. Dabi kay ang imo ding ato ding enkwentro day, gipakasama day nimo away day ni. Sus, kini lagi inani lagi og panalitan away wa na luka pa. Kinsa may giingon sa Biblia? Giingon nga kung pagbantay ang imo mga pulong kay dunay tao kano naghulat kanos ka masayop og di ka magbantay masukamod ikaw sa kaugalingon mong mga pulong og may luka pa sa katubangan kinsa may nalukapang rason do. Kinsa may giingon nga nasukamod sa kaugalingong mga pulong. Nahibalo ka man di ay nga bawal ang paggamit di ay sa terminong bastos diya sa iri nga dili angay isulti nganong imong gisulti. Wala unta na isulti nimo aron di ka mabakutis mga ministro sa BCM o makingkwentro ka. Huna-hunas makadagan kung ikaw makikingkwentro ka sa mga ministro sa BCM. Timbang-timbanga ang mga pulong mo gawa sa iyong bakba o di ba ka anak maunay anang imong rason. Tanawara. Di ba? Bindilyo versus Bindilyo. Si Bindilyo nag-ingon dili siya gusto mo gamit og terminong bastos kay dili gina maayo mabati sa iri. Pero si Bindilyo rapod, mao inisupak ni Bindilyo, kay siya rapoy, nigamit sa termino pong binastos. Tanawara. Kung dili niya supalpalon ang iyang kaugalingon, ang iyang co-virtual founder kasi Mrs. White, supalpalon ni Bindilyo. Pag ingon ni Mrs. White, ayaw mo paggamit og terminong malaway, nigamit si Bindilyo. Mao na, kay kinis Bindilyo, ang batasan ani, dili ni siya musunod, magtuman ni siya, ug unsay nasabtan mo isulti. Bahala ng ilang co-virtual founder nga mao'y nagsugod sa SDA. Bahalag masupalpal niya. Wingon ta, gisupalpal bagong Bindilyo? Ha? Gisupalpal bagong Bindilyo si Mrs. White? Tanawa ra gud ni iyang istorya. Atong paminawan gani. Ug unsay gisulti ni Bindilyo? Tanawa gani bahin sa pagka nakabaton og hiyas
si Mrs. White nga siya propeta. Unsay challenge ni Bindilyo na paminawi. Now, tanawa, unsay gisulti niya? Muna giyon ako, Bindilyo versus Bindilyo. Si Bindilyo misulti, si Bindilyo rapoy musupak mong Bindilyo. Anara, ug ako lagi ana, may pag magtuon kag utro oy. Pagtuon og utro o niya ganig makumpleto na gani ka sa imong natun-an usa ka pakigharong sa mga ministro sa BCM kay ang imong mga rason masupalpal ka man. Naa ba sa Biblia? Basahon na palaw pag andam brad. Warlito, sa nakasulat sa Santiago, palihog pagbasa diya. Santiago, Kapitulo 3, palihog pag-andam. Santiago, Kapitulo 3, versikulo, Kapitulo 2, versikulo 23, unya, palihog dayon sa pag-andam, ang sitas nga ako ng gikasitar kaganiha, nga doon na gyud tao, nga nagsudong pa lang siya bag-o sa iyahang pabor naman yung Brad Israel, palihog pag basa di Brad Israel sa Santiago. Nga doon na gyud tao nga bag-o pa lang siya nagatubang sa samin, pero inigtalikod niya, may kalimot siya unsang pagkadagwaya siya. Unsang pagkadagwaya siya nga nagatubang sa samin. Pero nagtuo magud si Bindilyo nga tanawa ra gud palihog pagbasa ato sa iplastar sa 1:23 Santiago ug 24 palihog pagbasa. Pabor naman nimong sita Biblia. 1:23-24. Ingon. Kay kon adunay tawo nga igo arang maminaw sa pulong og dili mutuman ini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasudong sa diha sa salamin. Sa iyang naong sa dalan nga dala pa sa iyang pagkatao. 24 gingon. Kay siya nagasudong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha mahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Na tanawa, moingon siya nga sa pagpahayag diya, niingon siya ini religion, ini preachers. Gi-challenge ta mo. Basa ko no mo, gamit ko no mo, basahon ko no, nga si Mrs. White nag-claim nga siya propeta, o nag-angkon nga siya propeta. Di man ginamo angkon, bisag kung saon. Asa na mo angkon nga si Mrs. White propeta? Nga no, maura man ni siya, pastor, nga dili mo sunod siyang leader, magtuman man. Nga no, si Mrs. White mo ilabas sa pagka-founder ni, sa pagka-co-virtual founder ni Mrs. White? Wala yun. Nga no man, para di Bindilyo, si Mrs. White converted lang na sa SDA. Ya, paminawan ta. Mo ni iyahang prinsipyo. Nasagda nga ngalawat at tamiyan. Ang sagot ni Adventist sa Ellen G. White nagkakod. Sa sunod, ako nung dadaan o dokumento na si Mrs. White converted lang. Alam nila, ang converted mo na itaon mo na nagkakod. Okay, ako na. Tanawa, unsay gisulti niya? Unsay gisulti ni Mitchell Bindilyo? Converted lang. Kinsa may converted lang? Converted lang si Mrs. White. Dili gid siya ang founder. Dad-an tamog dokumento. Oy, manggugubat man ka kas rason dia sa SDE, ganong wa makakadala sa imong pusil nga mong armas nimo nga mao ang imong mga dokumento. Kanara, na pag-abot anay karon kini nga isyo, gidipinsa nimo nga si Mrs. White. Nag-ingon ka gamatod nimo dili siya mao ang nagtukod sa SDA kay converted lang siya sa SDA. Dabi, sa uban nimo nga tanto nimo nga pagtubag, ngano man lagi nga nalaang makasimusulti o niya ngano man nga imong gikalimtan na converted si Mrs. White sa SDA, nganong nag-ingon ka man nga si Mrs. White mao ang nagtukod sa SDA. Tanawa ragunis Mitchell Bindilyo na
Paminawan na to ang iyahang mga istorya dayon, di ba? Kinis Mitchell Bindilio, ha? Malaang tanawa mo na ginako, Mitchell Bindilio versus Mitchell Bindilio. O ako lagi may pagmuunda. Kung ako'y membro ni, biyaan ko ni ba? Bahalag, wa kay matungtong sa kaldero. Wa kay masulod sa kaldero. Nga naman, una, kinila. Ha? Kinila. Naingon ka si Mrs. White, dili mao ang nagtukod. Dili mao ang sinugdanan. Dili mao ang nagsugod. Kay converted lang. Pero tanawa, giyon siya niya pagkalimot. Haom, ang Santiago 1:23-24 gibasa ganiya. Niya, atong basa, atong paminawan, ang limtan nga istorya sa napakamaayong laki nga pastor sa SDA. Nga sige lang kasupalpal sa mga ministro sa BCM. Itong Kristo, nga ang imong ginadala sibot ng Adventisman na nag-atong kay katinood, wala ka kabayo, na nagsilugdanan sa sibot ng Adventist, nasugdan na maungalan, ang nagbugna na yun nga lang na sila ni Mrs. White. Tuana, do! Nganong gilimtan man nimo do? Kauban mo Santiago, Apostol Santiago, na may tao nga gipasabot ni Santiago nga bag-o pa lang naglantaw sa amin pagtalikod makalimot unsa nagwaya. Doon na po'y taong mamulong. Una kalimot sa unsa iyang gipamulong sa sinugdanan. Mao na magsugod gani tag binuang mutapos gitag binuang. Nabas Biblia na. Palihog ra gud pagbasa Brad Rome. Andama ang nakasulat sa Ecclesiastes 10:13. Ecclesiastes 10:13. Iandam kay ato ni karong ipabati si Mitchell Bindilio. Tanawara, usahay, muingon si Mrs. White, converted lang. Dili mao ang nagsugod sa SDA. Sa tanto niyang istorya-istorya kay nagpakamaayong laki lagi, mo na niingon din siya. Wade ka mahibalo nga ang nagsugod sa SDA, ang nagsugod ana si Mrs. White, tanawara, pwede ko Muna giyon ako, Bindilio versus Bindilio. Si Bindilio misulti, gisupak po ni Bindilio. Unya tanawa do, maayo kang kapanig-ignan do. Unya unsay giingon, sa nakasulat sa balaang kasulatan, katong balik ko, di naging matulin na. Tubaga ko na, dipinsay ko na. Hay, tinood na. Si Mrs. White nagsugod sa SDA o si Mrs. White converted lang? Para ba gini mo na tubaga? Wani mo na tubaga? Napay imong challenge. May basahagan ni Brad Rome, be. 10:13 sa Ecclesiastes. Sige. 10:13 sa Ecclesiastes. Palihog pagbasa. Sige. O ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na inyong masitas. Ang sinugdan sa mga pulong sa iyang bakba, mga binuangan, o ang katapusan sa iyang pakigsulti, malimbungon nga kabuangan. Mo ka na Brad Makarayo. Oh, busa na agad ang sinugdanan sa iyang mga sulti, binuang man. Pero ang katapusan sa iyang mga sulti, mga kabuangan. Busa, yun ana di ay. Nagsugod gani, tag-istorya gani nga, wala na to ibutang sa atong buot mo, tapos yung ka, muani yung ka anak, katong nasirak, masukamod yung ka, malukapag yung ka, pinagis imo mga pulong. Kung sa'y makapalukapan nimo, imo ra po masinultihan. Kinsay makapalukapan nimo, ang taong naghulat, kanus-a, kamasayop sa imong gipanulti. Kinsang mga tao tali na tuog kanimo, kinsay kanunay masukamo do, sa istorya do, kami o ikaw. Bino, ipabati ko nung tanan namong sayop. Be, ipabati ko no diha. Di ra bagi kakatabla ana. Ngano man, tungod kay nakita na mo gani kami pakigdebate sa monako o nagmakigdebate. O na kini lang gani pirmi madusmo sa rason, pirmi masudlan sa rason. Og kini mao'y debatihan, akos lukapa ang agi. Anara. Kay basta debate, dili man physical nga atong gamiton kamot og tiil. Di man ang lawas nato mo'y gamiton kung dili atong lawas gigamit nato, pero ang atong gipalihok dili ang kamot og tiil kung dili atong baba. Sa mauwawan lang. Sa masukamod lang rason. Anara nga sistema. O na do, kinsa magkaroon, di ba? Ikaw gani mismo, mauray mo sa palpal sa mga kagalingon. O ako lagi, ministro o pastor lagi na, magtabong ko sa nagway na ko. Ano mapakita mo ko sa iring, anong magbabati mo sa kuntiyo sa iring, ako mismo supak mo sa kong kagalingon. Paluma-luma ka man nagsupak sa mga ministro sa BCM nga, otro man imong kagalingon, supakon man imo. Tanawara.
Na wa nimo supaka ang imong kaugalingon. Nag-ingon ka converted lang. Unya karon si Mrs. White mo ay nagsugod sa SDA. Hay tinuod na. Di ba gisupak nimo nga converted lang siya? Buti pa sabot dili sa founder. Dili siya ang nagsugod. Di kung siya di ay mao ang nagsugod sa SDA, dili lang di kay converted siya. Kay kung siya ay nagsugod, hain man siya magpasakop na siya may nagsugod sa SDA. Tanawa ra. Kung nadala lagi nimo lipat-lipat ang imong katbang debate, deres BBSM ako sa masangkaran ging ginhawa nimo. Kanara. Akong pangayo, kana taga Balingasag og nakabati sila, hook up kani programa gani alas 7 dili gani. Pagbutang mog oras nga hook up ang programa ninyo, ari mo dire sa alas 5 o alas 6, alas 7. Ha? Kana hook up ba? Kana gyung mabati kay para gyud labas kayo. Ana ra ang sistema. Ha? Na, karon, niya pa kay challenge, og mo challenge mo, supalpal mo agi. Tanawa ra gani. Og dili mo supalpal libindiliw ang iyang kaugalingon, isupal siya mismo ang iyang gisulti, supalpalon sa ilang mga basahon. Tanawa ra gud mo o bagon ni. Og ikaw debiter ka, nangindahay ka nga harap-harapan nimo maatubang ang mga ministros debate sa PBCM kay imong ma-cross examine. Kung nagtuo ka nga imong cross examine, makalusot ka na ipadiguros PBCM ng imong cross examine lukapa ka. Tanawa imong challenge. Kanang imong challenge o cross examine na imo maming gihagit kay pabasa mig basahon. Nga si Mrs. White nag-angkon nga siya propeta. Mao gina, gipirmahan ako. Ani sample debate, nahagit man ka. Sige kag hagit-hagit na pag-abot na karon ani. Pag-abot na karon ang gipirmahan debate pamatud-an ako nga si Mrs. White wala mag-angkon nga siya propeta og naihiya sa pagka-propeta. Walay basahon nga magkapamatuod nga si Mrs. White nag-claim nga siya propeta og may hiyas nga propeta. Balikon gyud nato. Paliw pag-andam Brother Israel, tanaw na to ang ato kay ipabati nato ang iyang challenge. Ato ipabati kay para malabas ba kay diha nato kay ato mangumiagi gud nga mga programa nato diri. Dili kayo nato ga ipabati ang mga kuan ni Bindilyo kay ngano man naay usay magka diferensya ang atong gapanggamiton. Ya. Walay mabasa, ikaw may nagsulti. Any religion, any religious, any preacher, nga makapamatuod mo, nga makabasa mo, nga makakaplag mong basahon, nga si Mrs. White nag-claim nga siya propeta. Imo na bersyon. Dabi karon og debate ni. Pirmahan nimo. Affirmative side ka, mo pamatuod ka si Mrs. White wala mag-claim nga siya propeta. Ako kang sampulas debate. Pag-abot na mo pirma ko, nga paabot na, mo pirma ko nga supakon ta ka. Nasayop ka. Ikaw po ni pirma ka, pamatudaan ko kasi Mrs. White, wala mag-claim nga siya propeta, wala magpailang nga siya propeta, ni naihiyas pagka-propeta, pamatudaan ko nga walay basahon nga magamit, muna'y nakargas tima, muna'y gipirmahan ako. Daw bay karon, pagpabarog nimo, kay mo cross-examine magyug ko, sa imong giingon, ako mo kon, dabig makabasa ko. Kay niingon ka man nga matod nimo, walay mabasa nga basahon sa mga preacher, sa tanang relihiyon, walay mabasa nila nga si Mrs. White, nag-claim nga siya propeta. Dabi, ang ako pag-examine nimo, pulok-pulok agi nimo, moingon ko, dabig makabasa kong basahon nga si Mrs. White, nagpadayag nga siya propeta o nakabaton sa iya sa pagpanagma, panagna o saman, pilde! Na, tanawa ha, pagpakita na mo, kining basahona, pagpakita, Brother Israel, kanang basahona, inyo ning basahon. Gikan sa kasing-kasing, nga ang nagsulat, si Mrs. White. Tanawon kay nato, Brother Israel, basaha ko no, og si Mrs. White, wala magyud siya, mag-claim nga siya nakabato, hiya sa pagpanagna. Sige be, basaha na. Basig wala nagamit si Bindiliwan kaya ingon man siya, nga ini preachers o ini pastor nga makabasa nga si Ellen G. White, usa ka manalagna, ningon siya nga muundang siya sa pagwali. Dili man gina niya basahon kay ngano man kung mabasa na niya, musupalpal man na niya basahon na. Pero ang ato lang nga malutsa na siya, kay ngano man wa man gid kuno mabasa. Na karon kay ila man ginang basahon si Mrs. White niya, kinsa mas Mrs. White sa imong kinabuhi Mitchell Bindilyo, itoy kara ni Mrs. White. Prangka nga pagka-istorya. Di gyapon ni siya sa ato ni mabasa karon, di gyapon ni siya muundang ngano. Kay
wala man sa i-suporta siyang pagpanginabuhi. Sige, palang pagbasa, be. Palang pagbasa. Niya. Sige. Kining basahon nila nga gitawag nga gikan sa kasing-kasing ni Ellen G. White. Niya itong basahon, gingon sa page 3. Gingon, pahina 3, gingon. Sa Episo 4:11, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagkong mga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostolis, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna apan ang iyang kinabuhi ug pag-alagad nagahatag og kamaturan sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagpanagna lamang. Nagsulat siya kaniadto, ang akong buluhaton nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Tuwa na! Unsay giingon ni Mrs. White, ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasas pagpanagna. Og ang iyang buhat nagalakip sa usa ka buhat sa usa ka manalagna. Unya way mabasa do. Unya mo ni ginibatihan nato, imong pamatud-an nga way basahon, inyo rang basahon imong gidinay. Mo ni giingon lagi nako, do. Namasa kag mga referensya doon na inyong basahon dili. Ang mga sinulat ni Mrs. White dili nimo gagamiton. Tanawa. Di ba ang imong gisulti? Og dili ikaw musupak sa imong kaugalingon, ang imong nagsugod sa SDA nga si Mrs. White mo ay musupak nimo. Anara. Ang musupalpal nimo dili ang mga ministro sa BCM. Igo lang me nga nagbasa ani. Kung masakit ka namo, kinsay asa ka dapit na unag nasakit. Ang imong gikasakitan una si Mrs. White. Kay wala pa ni isulat ni Mrs. White, wa may mabasa. Tanawa. Unya ikaduha. Og wala pa pud ni gipanag-iya sa SDA. Di wala unta may mabasa. Busa kung masakit mo, ikaw Mitchell Bendilio og ang imong tigbasa, diha nga kauban nimo sa imong programa tingog sa kamatuoran, mo na giingon tingog sa sigig kasupalpal nga wa sa kamatuoran. May pagwana mo programa ninyo. Nga naman, ultimo inyong basahon, wa ka maminaw nga si Mrs. White nga naadiri nag-iming na, nga nakabaton siya gasas pagpanagna. Ang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White, dunay hiya sa pagkamanalagna. O kay manalagna, propita. Asa pa? Kini, ang inyong basahon, lagda sa pagtuon sa Biblia. Sa pagtulunan 23, unsay gisulat dinhi. Di ba giunsa nimo ni pagsupak o giunsa nimo ni pagdinay? Tanawa ra ikaw ra poy mo dinay. Sa balaang kasulatan palihog gani pagbasa Brad Warlito, andama diha ang unang Timoteo 5 bersikulo 8. Palihog pag andam sa unang Timoteo 5:8 kay para nga ato ning ipabati ni Mitchell Bendilio kay tan-ahon ta, tan-ahon ta og kinis Mitchell Bendilio, musalir ba siya og makikengkwentro gyud harap-harapan sa mga PBCM debate? Sigurado atras-atras agyan ni. Na? Atong basahon, lagda sa pagtuon sa Biblia. Giingon sa pagtulunan 23, pangutana sugod 1 ug hangtod pangutana 10. Duna poy pangutana 1, tubag pod 1, kada numero dunay tubag. Kun ani tas 8-9, duna poy tubag 8, duna poy tubag 9. Atong basahon. Giingon sa pahina 61. Pangutana, unsay giingon may tungod sa pagpamatod ni Jesus bugna 19:10 wa para ba nimo nitubag hangtod karon Bendilio oy? Ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay mandalagna. Pangutana, ang hiya sa pagpanagna gipailabas mga Adventista del Séptimo Día? Tubag, oo, si Mrs. White. Giila nga nakadawat ning hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibili niya kanato nagdala sa matuod nga ilahanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Unsa na manalagna? Propeta. Unya, hay man kita ang imong challenge. Ang mga Adventista del Séptimo Día, unsa man ang imong gidipinsan, Mr. Bendilio? Di ba Adventista del Séptimo Día? Kung SDA, pangutana. Nganong nag-ingon ka ba? Nga matod nimo, walay basahon, walay mabasa nga si Mrs. White, propeta. Unya, pag abot na karon si Mrs. White, nag-ingon diri,
nga giilas mga Adventista del Séptimo Dia nga nakabaton og hiyas. Nakabaton siya nagdala sa matuod nga ilhanan nga sa Biblia gisulat nga manalagna. Unya wala di ay. Unya mo ni ang katapusang iglesia mauman ang Adventista. Pangutana kinahanglan man ka nga adunay manalagna. Unya ang katapusang iglesia nga kinahanglan mabutangag manalagna o propeta na amay manalagna. Unya ang katapusan ang nga iglesia Adventista del Séptimo Dia man. Pangutana pamatud Mitchell Bendilio nga mabutangan gyud propeta ang inyong SDA. Kay kung dili gani mabutangag propeta nga giila sa SDA, palpak ang inyong lagna nga basahon. Nga matud pa ang katapusang iglesia kinahanglan dunay basahon. Nga dunay gyud say manalagna o propeta. Nahangtod karon. Kung wadili propeta si Mrs. White, ako bitaw kag ipangutana, kinsa ang propeta sa SDA? Kung Adventista del Séptimo Dia. Kung pananglitan, walay propeta, dili pa di ay mao ang SDA ang giingog katapusang iglesia. Kanara, tanawar ang imong rason, Mitchell Bendilio, og ako'y ministro, o ako'y pastor kauban nimo, maproblema ko nimo. Nga naman, ikaw ra may musulti ang imong gisulti makahatag kapildihan. Nato nga nagdipinsa ana nga doktrina. Kanara, Mao na unya pa tuga-tuga ka man og enkwentro unya patuga ka maghagit unya kun dili mo supalpal ang imong kaugalingon ikaw ra poy mo supalpal sa imong sinultihan ang imong gipanulti ang imo ra pong basaho inyo ra pong basaho na mo supalpal nimo ug si Mrs. White di ka mo ila sa katapusan ikaw pud mo ila nga siya di ay nagsugod sa SDA tanawa ra diba sige lang kalimot mo na giingon ako Bendilio versus Bendilio. Kanara, nagtuo ka o wala na mo, sundi ang tanan nimo nga mga programa. Ang mga programa nimo gisunda na mo. Ikaw nagsunod pukas programa na mo. Makita man ta. Makita man ta sa ato mga programa og inyo nang ilantaon ang mga programa. Makita. Ha? Ato nang makita na to og asa dapita kung kinsa ang nagsulti tinod o kinsa pod ang nisulti nga magsigilag ka supalpal kanunay ang isulti. Nadinhita, naabay tao Brad Warlito nga maglimod sa iyang pagtuo pero si Apostol Pablo pasultion kung dunay maglimod unsa siya nga matang sa pagkatao. Ingon din ni Brad Bacarayo sa pagpahayag sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 8. Kapitulo 5 bersikulo 8. Ingon din sa pagpahayag sa maong gisitar Brad Bacarayo. Kung adunay tao nga wala pagtagana alang sa mga iya, ilabi na alang sa mga sakop sa iyang kaugalingbanay, ini siya nagalimod sa iyang pagtuo. Ug labi pa siyang dautan kay sa dili magtotoo. So para sa pagpahayag Brad Bacarayo. Doon na di ay giingon nga labi pa siyang dautan kay sa dili magtuto, naglimod sa iyahang gituohan. Kinsa may gituohan nimo nga nagsugod sa SDA? Di ba si Mrs. White? Nigawa sa imo masinultian ganiha. Si Mrs. White giila sa tanang mga Adventista del Séptimo Dia nga nakabatog hiyas sa pagpanagna iya mga buhat nagalakip sa bulwaton nga gisulat sa Biblia usa ka manalagna. Nasulat sa basahon sa lagda. Unya nganong gilimod man nimong lagda? Nganong gilimod man nimo ning gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White? Ngano man nga gipanglimod man nimo ning mga basahon nga way mabasa nga naa may basahon ninyo nga mabasa? O gisulti ba nimo na aron masupalpal kas mga PBCM? No, kana ra. Di kaha na nga gihatag giya sa Dios. Para nga ang imong gisulti mubalik ra sa imong kaugalingon. Og ang imong gisulti maora pod ikaw ra mismo maoy nisupalpal sa imong kaugalingon. Nabagyod sa Biblia, Brad Jisrael, nga dunay tao nga ang iyang gibuhat mubalik ra pod sa iyang kaugalingong ulo. Naaba sa Biblia kay ato ning ngano gyud nga si Bendilio sige ra man gyud siya kabiktima sa iyahang mga sinultihan. Naaba sa balaang kasulatan Na yatong basahon diri sa nakasulat sa Abdias kapitulo 1 bersikulo 15 gingon kay ang adlaw niyo ba haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod ingon sa imong gibuhat kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. Natanawa. Doon na di ay gibuhat na sa tao. Nga ang iya di ang gibuhat, mubalik rapod sa iyang
kaugalingong ulo. Busa, muna'y giingon sa balaang kasulatan nga kinahanglan magmatngon kag timbang-timbanga ang matagpulong mo gula sa imong baba sa Sirach 28 bersikulo 25-26. Kay basig dunay tawong magulat, kanus ikaw masayop og di ka magbantay, masukamod kag malukapa ka sa iyang atubangan ug mismos imong mga pulong masukamod ikaw. Ana ra nga kinsa man karoy nga sukamod karon sa mga sinultihan, kami o ikaw? Ana ra. Pero yun si Benilio masukamod sa sinultihan. Oh. Kay sobra na iyang pag sugilon nga dili matuod ang uban nga pagkuan ni Benilio. Oh. Mo kana ang pamatuod ni Benilio usab nga dili gyud ang tanan niya nga pamatuod nga si iyang pamahayag si Juwait, iyang pangulo nga mao gyud ang iyang di ka pasilunggan kanunay. Oh, kay og nagpasidungog pa, ay dili na i-deny ang pagkamanalagna. Ha? Dili na i-deny ang pagkamanalagna. Di po niya i-deny ang basahon nga way mabasa. Usa man ni basahon ba ning lagda Benilio dili? Mangutan na ko dungagan pa nako tong problema nimo, tubagonon basahon ning lagda dili. Kay gi-challenge man nimo, ako'y nidawat sa imong challenge sa any religious program. Di nagwali ang mga preachers. Tanan reliyon gihagit nimo. Basa mos mga basahon. Nga si Mrs. White nag-claim nga siya manalagna. Duwagan pa nako to. Kining lagda giduwagan pa nako ang akong pangutanang wa nimo tubaga. Nag-ingon ka. Basa mo. Tanan nga mga preachers, basa mo. Basahi ko nga dunay basahon nga nag-angkon nga si Mrs. White nga siya manalagna. Kining lagda basahon ni dili. O kung dili ni basahon, kinsay tag-iya ani? Tubaga. Kining gikan sa kasing-kasing, basahon ni dili. O kung basahon ni, kinsa may tag-iya ni ini? Di ba ang SDA? Unsa ka man diya sa SDA, kanara? Tigdipinsa ka o tigbulabog kas isyo o sa doktrina, kanara? Haha, nadungagan Hinoo ng among pangutana. Tigdipinsa ka sa Adventista del Séptimo Día o tigbulabog ka sa inyong basahon o sa inyong doktrina. Kay wala pa ka mo gamit ani nga mga rason. Dili masudlan sa mga ministros PBCM ang imong rason. Pero kay ni gamit maka, tanawa. Di so palpalagi. Ha? Tanawa. Ha? Tigdipinsa ba ka sa SDA o kung Adventista del Séptimo Día o tigbulabog ka sa inyong basahon o sa inyong doktrina. Imo manggubon ang inyong ang gipanday ni Mrs. White nga ilhon siya sa mga Adventista nga siya nakabatog iyas pagpanagna. Imo manggubon ang imo nang gisulti nga ikaw mismo mo'y nagtugaan nga si Mrs. White, mo'y nagsugod sa SDA samtang ang imong giingon dihay panahon nga imong gipanghimakak nga siya'y nagsugod sa SDA kay converted lang siya sa SDA. Kung converted lang, dili di ay si Mrs. White mo'y nagsugod sa SDA. Kay asa man siya magpasakop nga wala pa may SDA, kay ang SDA siya may nagsugod. Tanawa ragon ng rason ni Benilio. Bisan pag unsaw ni gamay. Ni gamay. Gusto ming mangitag sayop nga unta mapareho sa among mga pagbatiko sa iyahang mga isyo nga gibuhi isyo namo nga unayon mi sa among mga pagwali. Pero bisan gamay di siya kakita. Nganuman ang among gipahayag sa kahanginan gibantayan namo kanunay og kami nakatutok og nakapokus sa isyo sa among kaatbang og among gibantayan ang iyang gisulti. Tinuod ba gyud siya nga alagad kay kung tinuod nga alagad dili maglayo sa prinsipyo sa mga apostolis ni Kristo. Pero ang mga apostolis ni Kristo nag-ingon, dili ipasulat sa basahon sa kordero ang nagamit og binastos og malaway, samtang si Benilio og kauban pa nila nganong nagamit man og malaway og binastos. Si Apostol Pablo nagtambag Efeso 5:4, dili ipagamit ang terminong malaway og bastos, samtang si Benilio nagamit og bastos. Do, sige mangikag-ingon sa among reverend, sige magkag-ingon piki nga anak sa Espiritu Santo, ikaw do di ka piki nga magwawali do, di ka piki nga magwawali diya sa SDA. Kung di ka piki nga man laging ikaw ramay mo siak sa inyong prinsipyo nga gipanday na ni Mrs. White. Magkarayo nga pastor siya pero buang nakasulat sa Proverbio 19:1 kanang giingon dili man na buang nga dadon sa mental hospital kay
Malaybel ba yata basta moingon tag buang na maayo manulti ang kuan. Pero ang ato ana kanang giingon nga buang kay kanang giing proverbio. Basahon ko lang sa gyud kay imo mangging gikuan na Ecclesia sa proverbio 19:1 giingon labi pang gis pagpahayag maayo pa ang kabos nga magalakat sa pagkahingpit kasing-kasing kay kaniya nga sukway sa mga bil ug maayo sa kabuang. Kanang giingon gani nga giingon ni Brad Romy nga buang tungod kay tanawa gani nagsugod sa sinulti binuang tapos po nagkabuangan. Nagsugod sa sulting binastos iyang gidipinsahan mo tapos po sa binastos tanawa ra. O di klaro nga naa sa ni ana nga mga bahina sa pagsukwahi sa iyang gisulti unya magsukwahi ka na kay gitawag man ka dili man na literal nga buang kung dili sa Biblia giingon nagsukwahi ka gitawag ka sa Biblia og buang. Biblia may nagtawag ana sa unsang pagi nagsukwahi ka tanawa niingon siya si Mrs. White dili propeta pero naay basahon nga siya propeta. O ana ra di ba sukwahi gyud kayo sa iyang gipanulti mismo sa iyang gisulti una siya ra pud mismo musupak sa iyang gipangsulti una. O ana ra di ba sukwahi pirme. Busa mga kigalaan mga kaigsunan wala naman kami oras. Panghinauton namo nga kamoy mo sabot sa among mga gipangbuhian nga istorya. Ug kining among gipangsulti dili namo ni tuyog tumong nga among buhian sa kahanginan ug dili pa pod si Bindilyo sigig tagaw-taw didto sa Kurat Radio FM sa Balingasak. Pero kay kanunay man media nga giatake so kanunay pud mi nga manubag bisag asa nga programa namo sa radio station din kami mosulod og sa FM radio